Hi guys, masung to ni jung tanan. Padung mi sa eskwelahan kay kuha card. Mas giyan to naulit. Para sila karon. Ay magtiwas din na sila kuan intrams dahil kuha ano card. Dahil naban-naban ako. Yun may makasud dito. Sira may musud. Ako ato ako sa gawas magbuwat. Sira man ay musud, ginaman na siya katungkulan dito sa sud. Payong ko no. Nana ko na yung payong. Mawarag pa no, agbuwak. Hindi ka dyan ni mawad agbuwak ning kuha na ha, bisag taguan la, sige pamuwak. Tara. Ayaw ko sa ilubag na yung bukat eh. Wano na po. Ganing kay tuyawag sounds ni mama. Ganan. Tiriding, tadading. Ang music ni mama. Nagdadeng deng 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 pa siya. Ay nagdadan-dan-dan pa siya. Dito tingko lang. Paborito ni Jang music. Lubag sa kuno ni Jan, jarak mo sakay. Kami nga ba nagbugat ko. Why your mama is wow-wow? Why wow yung mama? Para. Ano nagpakita? Karado ba yung room din? Naraman dagilang room sa atbang. Why your wow-wow? Because you're very big na? Nilagyan ng ganahan. Ganahan yung karoon lagi. Nanguha na sila, manak. Klaro kayo. Hello? Parya laman mong buwan ni Gian. Hindi na kasi kumukaon. Anta ka? Hindi na kumukaon. Ganyan na kong ikauwaw. Diyan tayo kan guys, ni Sud. Saan pa? 91. Ha? 91. May bayad na naman yan. 91. Wala dyan nga periods. Ayun, 91. 91. Asa may dyan reklamo nga 89 ra? Asang, di ba, 89 god? Sa general mathematics lagi. Mathematics. Muna dyan ikadismayaan. Nadismaya siya kay 89 ra kuno. Ngayon sagmam pa. Congrats ko no. Ha? Top sige yan. Wala naman ay 112 ana. Wala na ay top 1, top 2 wala. Basta tap ra siya. Top 90, 91, 93. Oh, kalupit. 94. 94 kinadak ano. 93, 94, 92. Ito yung nasa bali review ako. Muli na mi? Oh, tinang po yun. Sanyara, ano na mag-ibig? Nibuli niyo? Mag-commit, siguro. Ha? Victoria, kamo ko niya? Ito na mi. Congrats ni Gian guys kay kung siya top. Kung ano na ito, no? Top 1, top 2, top 3, wala na. Ako yun sa top. 8 rat na ka mo siguro? Oh, 8 ba ito dito? Lagi dyan ka dismayaan ka nang hijahang grado nga. 89. Dismaya ko sa 89. 89. Sayang lang ko nung hijahang. Okay, matugay. 89 ra ko nung grado. Hindi na ibalik ka na lang. 91 na biritso? 91. Congrats ka kay Sigian ng kamot siya. 91 na biritso. Makalipay po. Na-appeal siya sa top. Makaproud ka just Gian guys. Maya pa siya 89. Ako sa una, ulipay na naman kung 9. 85. Iya kan. 89 na dismaya pa. Brad. Brad. Don, hindi ka don. Wala ko ng card. Dismaya pa siya sa 89. 55 dito. Tuwa na nga ako sa 53 taon na. 57. Makaproud ba Japod nga ang anak na ning kamot nga taga sagrado.
sus naong nigiyan nag-idzahang kalipay nga napil sa top. Di parehas katong sa una ng hospital kung nga napsin siya nga nataktak siya pagkatap. Parang mo siya kajog na Ako sa purpose na ano ko sa mapil sa top, perming taas yung grado. Panahon ko no ini-take niya exam para sa college. Para kuno kuan ba. Kung may mga eskwelahan na inanglan yung grado taas baka makasod ka sa ilang kuan kanang sa pana. Scholarship test, scholarship. Una yung inom sa nako. Kapasap sila mo ba, bahala. Dugay ko makatubay. Kaya lawas pa ya. Kasakit kasi. Sabi lang, okay. Ako nang giapas pa, kaya may nalang pa inik-take exam sa mga scholarship sa mga eskwelahan. Pinanang taas mo kunong grado ko, be. Yan na siya. Siya sa UP ba yung gusto. Hi guys, na nakauli na migi kasi eskwelahan. Nagmotor dani na ni Jay parking kay mo biyahe pa na siya balik. Namalit dai migpaan. Da. Ipalitan na mas mamaw ka ng kuan. Cupcake. Kaya gana naman sa cupcake. Atong i-prank si mama. Binuangan natin nga bagsak ang gradong giyan. Wala kay baw? Okay baw. Atong kuan ba binuangan? Sayang tubig. Sayang ilang tubig. Ako na pa. Patay ng pulido rin. Wala ko yung tubig. Lala, lukso mo na yun. Di na ako maghubog sapatos, be. Nai-cupcake, oh. Sa tingin Paris na inom tag soft drinks wala bitaw ta kainom. Agrado ni giyan kay bagsak man di ay. Tag 70. Hala, may mo. Bao na na diyan kuan maestra. Grabe naman, basig na ay isugo na. Wala tingin naman ko. Ay, Kabliktaran. Basin. basin eh. Basin. Basin eh. Nanak lang nga itra, basta maglagot. Basta maglagot ma, ibagsak ang grado. Bagsak ang grado. Ano na ay ka, wala. Isa ka pinang ikalagutan giyan no. Hindi ang grado. Bagsak? Ano bagsak? Bagsak din eh, 91 na. Hoy, klaro. Na-prank si mama. Nagburog lang ang akong tupod. Hoy, Paano? Sige yan. Ha? Lagi may sa... Congrats sir, top sige yan. Si Junjun na may ningsud, wala mo kuning sud kay isa ra may pwede mo sud. Si Jared to pwede sud. day nga masuod mong kuwan. Isa ra ginikanan mo sud. Layo. Kotagwan Sprite. Makapasok sana. Lah, itabi sa itong ipakita kung na siya mamita naman. Hala, oo. Iipit dito sa kanang... Ya, magkuhan ka. Mupasok ka po, ni kang magsabi itong medal. Pagsanina ko nindot. Sanina ko na siya nindot. Ang saan pa, Sprite? Sprite na lang. Ano po kayo na mag-soft drinks, dugay na. Lami, agilahang cake ay cheesecake. Yan, Sa kuwan, harvest. Wala pa isa. Aga kay Spanish maning aha. Katumingin sa apso niya, lapas pa ganyan siyang giapas. Ay diyang pangning kamutan na diyang 89 nga mutaas. Kung nagsiyan ay mutang si diyang 89 na dismaya na. Hindi ba siya magpa taganian ng babae? Ay, babae ba yun? Babae yun, babae. Yung nakaingan na di babae yan. Karang si katag-katag yung buwak. Mura mong kagumagi pagkaulitaw, dalagaw. Nas diyan ni patol. Ikaw, wala ka magig nana di ay. Wala. Kakuan lang. So, kapag yung babae na makabagsak.
Nara nang giyan sigiyan kay lahi man. Lagi babaero ko nakagraduate may gugas ko lagi. Oo na diha. Don't judge the man. Don't judge the man. Babaero ko graduate may gugas ko last ko kaya may pangkali. Order man yung Kung nag-working day ka pa. Nagtrabaho dyan, nag-eskwela. Matulog ba to yung amahan nga, di makauli, apason man gani. Sabi yung working day. Dagang ko. Hindi pa mo. Ako din kauban sa trabaho di ay pero na may strag diya sa Aileen. Pipitin luya be. Unam. Huwag ni kaya. Di kabot sa balay. Baba pa siya gabi man sa eskwela, na sa balay be manglimpyo, manglaba. Ayang habang maglimpyo-limpyo, magsigba sa balay kita na ako, hindi ko masilbi. Kung nag-graduate ba yung maestra, pero or timor lagi na magka-maestra, wag na kung sa amang. Pag-graduate maestra, wapon magtudlo, naman na hinog mayaman na negro. Na, negro yung nabana doon. Pag negro. Kasi may ikson, mga negro magkasagaran na ba na? Nangantok mo nila. Kanabang mga nito. Mo, di lang swerte. May swerte nila. Pwede ginahit ko ito. Mabesa ka. Lami, magilamian ka. Dugan na ka nakakaagpan no. Karon na pod. Gidlaw kag pan. Lami kay ka. Sir, magkabok. Ano? Semana na po. Mo nang nibagsak kag imong lawas kay mo magajang gihon ng tanan. Pwede ra man nga mukaon kag ginagmay. Di jud nimo wadon ba? Ginagmay ra. Wam kay. Nang niwang kag taman. Kaya ba ito doon, ablihan natin ang kuan doon, ang guys ano doon. Isano sa? Diya sa ubos, sa ubos, sabay ba? Jabli ng isano? Ablihan ka mong, martis. Umana daghi mo isano di. Di, mo lagi anam-anam na tina doon. Ha? Wa pa ganin natukod. Wa magib sa pusti. Nung sa tiki sa may nagbalita nimo. May sana ba ito bay? Wa pa lagi natukod. Waman daw kung itong pagpa-hospital na sa diban, nagsige na panday. Di lahi to. Hindi to guys ano. Police station mo na. Police station na. Wa pa man tukod. Itukod pa Sa siguro. pusti gani wala am gani. Basig magsugod pag tukod. Isa gingon nimo. Wa pa man. Basig sugdan pa siguro og trabaho. Isa gingon niyo. Ang nagingon siguro niya sa likod, gikan ka sa likod. Chismis man na. Klaro kayo. Wa ba? Blihan, blihan. Putahan. Kuan pa na balak nga tukuran. Pero wa pa'y natukod. Balik pa ka pa? Balik pa yung taon na. Mas stress pa. Gasolina na po pagkabawi. Nagdumil-dumil na lang akong giusap ko ito. Napay pandikoko oh. Mag-edit sa ko.